Ang duha ka milagro nga gihimo ni Jesus atong ebanghelyo nakasentro gyud sa pagtuo. Dili pwede ang milagro mahitabo nga way pagtuo. Pero karong panahona, kasagaran sa atong mga milagro nga nahitabo og na sinati og na share, dili gyud gikan sa tinuod nga pagtuo, kung dili tuo-tuo ra gyud. Ilingyay mong tupad ing na kung sa imong gisunod, pagtuo o tuo-tuo. Sa may gisunod. Mao na. Way klaro. Pero kanang tuo-tuo mahimo sad nang sinugdanan sa pagtuo. Murabag avenue ba? Pananglitan mutuo ka nga ihawan gyud manok ang mag-birthday. Ngana. Unsa may naas manok nga mao man giihawon niya, ang dugo ihidhid mas agtang. Unsa may naa diha? Tingali timaan lang na nga nituo ka nga kanang dugo mao sad na ang dugo nga gipaagas ni Kristo sa krus. Pero ikumpara nimo ang dugo sa manok ug ang dugo ni Kristo, hay may mas taas og bili? Hay may mas makaluwas, ang dugo sa manok o dugo ni Kristo? O kana, muhunong na ka sa imong dugo sa manok kay na naman ang dugo ni Kristo. O, di ba? Mao na siya ingon ko, ang tuo-tuo mahimo sang abinyos pagtuong tinud-anay nga ang tinuod yung makaluwas ang dugo ni Kristo, dili ang dugo sa manok or dugo sa iro or dugo sa kanding. Mabita na dunay magpa-blessing dinhig sakyanan or naay magpa-blessing og balay. Nigabot nako dito sa balay, daghan mang dugo nako. Unsa man ni alabi na igadto nako dapit sa may CR, sa mga bongbong, may mga dugo nako na aday nasama dinhi. Pataka malagpamahid sa ilang dugo. Sa una ba o kasabot, oy ilam rin ang padug-andaan. Nya una nila pablessingan. Kanang blessing sa balay, kanang mga sakramento nga atong dawaton, tungod na sa niagas nga dugo diha sa kilid ni Hesus, katong dugo og tubig, mao na nga nakapabalaan sa simbahan naa diha ang pito ka sakramento ug ang epekto sa tanang mga sakramentals nga himuon sa simbahan tungod na sa dugo og tubig nga niagas sa kilid ni Hesus. No, sama sad anang tuo-tuo ngilad nga maggawas-gawas sa balay ang kaslonon. Unsa man na? Unsa nang pulonga? Ngilad nga mogawas-gawas sa balay ang mga kaslonon o kanang naay murag dakong event sa imong kinabuhi, ayaw na paggawas-gawas. Sa man na? Tuo mo ana dili? Ngilad isukod ang Buddha or ang bistis kasal. Ang sama na? Tuo mo ana dili? Ngilad magtabok-tabok o bisitag patay basta naa mo'y minatay sa inyo. Ang sama na? Tuo mo ana dili? Istoryahe. Daghan kay mo tuo anay. Unsa man na siya? Mga pulong. Pulong ba? Pulong nga nagdili nato. So mutuo sa unta ta nga ang pulong di ay giya na siya aron dili ta mamiligro. Ang pulong ba? Giya aron dili ta mamiligro. Mugamit kitag pulong. Nya ang pulong sa Ginoo nagpakatao naman. Siya na may nagsulti nato. So ang ato ng paminawon karon, muhunong na tagpaminaw anang pulong sa tao, ari na ta maminaw sa pulong sa Ginoo. Muna pag-abot ng Kristo dinis atong ebanghelyo, sige na siya ingon ni atong babae, nagkurog man tong babae kay gidili man gud ng paghikap ang babae, labi na gyud naay sakit, di gina mohikap og mga religious leader. Ang religious leader di sa na mohikap og babae niya kay ang babae ni sekreto maghikap ni Hesus. Motong nagkurog ang babae, ayay, sakpan gyud ko ron ani, mapatay gyud ko ron ani, or mabunog, masilutan gyud ko ani, nganong nihikap ko nya, naa ra ba ko'y hemorrhage, kay makapahugaw man na sa imong hikapon basta naa kay sakit or labi na gyud makasasala ka ana niya. Unsa may gisulti ni Hesus sa babae nga nagkurog? Ingon siya, "Ang imong pagtuo maoy naka ayo nimo, lakaw na nga malinawon." Oh, ang pulong ni Hesus mo'y nakapahatag og solusyon sa gibating kahadlok sa babae. Mo na ayaw nagkahadlok karon. Nanglita na kay cancer nya stage 4, moingon dayon ang imong silingan, pagpa-chemo. Nya wara ba kay kwarta? Moingon ang doktor, pagpa-chemo gyud. Nya pila nang sesyon ana? Unsa to'y sesyon ana? Kanang usa ka package ba, murag mahal man kay na, tag 9 ba na ka kuan, ako kay bao mahal ana ma mangabot man ang mga suwat dinhi. Magsuwat ba, "Pader, wa gyud mi mahimo, pobre kaayo mi." Nya nasakit og cancer ako na, ako'y cancer, mao ni ang chemotherapy, wa gyud mi mahimo, pader ana, muna manghangyo ko nimo tabang. Oh, sige, kinsay gasulti nimo nga magpa-chemo ka? Doktor. Kasaligan ba ng iyang pulong? Kasaligan, dili? Kasaligan, oy, doktor ko na. Nya, stage 4 na ka. Na karon, unsa man say gisulti ni Hesus? Unsa may pulong ni Hesus? "Ayaw mo kahadlok sa makapatay sa lawas apan dili makapatay sa inyong kalag." O, kanang cancer makapatay na sa lawas. Ang kanang inyong kalag mapatay sa cancer? Dili oy. Wa man kay kwarta, unsa may imong buhaton? Mas maayo pag mangumpisal ka, unya human makig-uli ka sa tanan nimong kontra, niya ang tanan nimong mga sobra-sobra dihang kwarta, itabang nimo ana mga maayog lawas nga naglisod sa pagkaon, imong itabang didto, di kay magsikag pangayo para sa imong chemotherapy, manghatag hinuon ka ngadto sa mga tao nga mas nanginahanglan pa kay kanimo, nga duna pay pag-asang mabuhi kay way sakit, mataptan lag sakit kay way kaon. Oh, imo nang ipanghatag. Yan, sa may mahitabo nimo? Sa man mamatay ka. Nga ikamatay nimo, sa may mahitabo? Matod pa ni Kristo, "Ang namatay nga nagtuman sa akong mga kasuguan mabuhi sa dayon." Oh, di ba? Tuo man na. Ngano magpa-chemo pa man ka? Nga mabuhi ra man tas dayon. Kadto mo'y way gasto. Di ba? Oy. Sige, lingi ay mong tupad. Ing na, di na ta pa-chemo ha. Basta wa kay kwarta, ay nalag paghasol ba sa ubang tao. Kana mo'y punto ni Kristo nga di ta mahimong kahasol tungod lang kay nagsunod ta anang mga sugo sa mga tao ba. Mahimong kahasol. Para gud anang sugo man aros tao nga eskwela gyud, mga anak pa eskwelahon gyud. Sugo man as tao. Kay mao kuno nay maghatag og maayong kaugmaon. Tinuod na dili? Tinuod oy. Pero wa man kay kwarta. Bisan gani pagpa-enroll, bisan gani pagpalit sa uniform, wa man kay ikapalit, mangutang gyud ka. Maghasol gyud ka sa laing tao. Aron lang gyud ka makapaeskwela sa imong anak. Ayaw na. Ayaw lang na paeskwelahan. Total, di man sa tanang higayon nga ang duna ray grado mo imo asinso. Kadaghang wa ka graduate ganig elementary pero ni asinso. Ngano man? Namaligyag siya bo. Adi de, joke. Oo na, oy. Tinuod na. Pero di gyapon na mao. Sala man na siya. Pero naagi daghang ni asinso way grado tungod kay kugihan kaayo. Nya maampuon pa gyud kay tanan. Na ako'y daghang kaila na. Perti nang nindutas kinabuhi. Pero daghan sa kayong profesional, mga doktor paging uban, mga lawyers paganing uban, nag-ilait sa kalisod, nangakiha pagstapa, hangtod nga priso paganing uban. Ang uban naghikog pagani tungod sa problema sa kwarta. Mga dagko kay grado. Ah, karon gani na nag-away ng atong mga leaders ay tungod das kadagko nilag mga grado, nag-away na, mabungkag ng atong gobernansa anis Pilipinas tungod aning ilang away. Mga dagko na grado. Pero sos ang gihatag nato kahasol, dagko pa kay tagasto, mo pay krisis kayo, hasol pa kayo. Pero dagko kay nagrado. May pang atong mga way grado kay sige lang kabkab anang kanal, hipos anang basura. Porting limpyuhas atong syudad basta mo lihok na na silang mga way grado. Sulob din anang butas, daa anang dagko kayong sakob, hanggap anang porting bahua, segregate anang mga malata og di malata. Pero naay mga graduhan, sa muhikap sa basurahan. Eh, di tinod. Nya mao na future na to. Ah, kanang mga dagko grado ron ay nanagubat, wap ang mahuman ilang gubat, siging pinatyanay, dagko na kay problemang nahatag sa tibuok kalibutan, tag-as kay na silang mga grado. Di ko na sila masultihan, di ko na sila matudluan, kay sakto gyud kay sila. Pero unsa ilang gihatag ros kalibutan, patay o krisis sa ekonomiya. Problemang dagko kayo. Nya, mao nay resultas grado. Mao na imong haguan. Ayan na lang oy. Ay daghan kay diha eh, mga way grado, kusog kay mo pasaylo, magsige ra yung ingon, sagdai lang, nagdai lang, dawaton lang na nato siya. Unya gidaot man kana. Ah, okay ra na oy, ato lang nang dawaton. Pasayloon lang na nato. Pero kaning tagas og grado, ya, kisam na siya, kisam na siya. Ah, kisam na siya. Di ko milab, sag pari pa na siya. Ang pari sa ningon, oh, sa may tuon nimo nako, di ko sukol nimo pinatyanay ang animala ka. Sukol maganang binugha nga way kinabuhi kani pa bang pare. Mana. Taas sa kinagradong pare pero makig-away sa doy. Eh, di ba? Ngano man, wa maminaw sa pulong sa Ginoo, wa magsunod sa Ginoo. Ah, kadaghan diya mga maayong pagkabutang pero di gyud mo palit og slab. Na, okay. Pertin daghana ang nimba ang ginang uban din eh. Ay kuno lingi ay mo tupad na sige gid kag palit og slot. Ing na kuno. Ing na. Di ba kusog kay na mo analyze. Kusog kay na mo analyze. Sige lang nipalit mo ko to ni aging buwan gud. Ano magsige pa matagpalit ana? Ana. Pero naghan kay mga way grado, mga pobre nga magsige gyud palit, magtigom pa gyud kada semana mo palit gyud. Kada semana mo palit, tagsara nun ka slot sa atong HGSN, usa ra ka slot, pero kada gid semana mao ra man sa iyang maabot. Nasa uban mo text nako, kada sweldo gyud, Father, mo palit gyud kog slot, maguol gyud ko inig sweldo nako kun di ko kapalit og slot. Siyudan ka na, mga pobre kay na naay baker, naay nagtrabaho laglabandira, mo palit yung slot. Pero kana mga dagko kay milyon-milyon ang ginansya, kay dagko kay negosyo, asa mo palit? Nga naman, kusog kay mo kwenta. Unya ko palit ko. Ha? Ngika ko. Kadato na na niya. Eh, kadaghan na ng kwarta. Sige, hatag ng simbahan. Kurakuton na na ng pariya. Oh, ana, analyze. Di maminaw sa Ginoo ba nga niingon, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag sa kabos. Dili ba maminaw sa pulong sa Ginoo nga nag-ingon, "Ang gugma sa kwarta tuburan sa tanang mga yawa"? Ana. Ay mo kinuktok diya. Kining tanan ato ning sana gipamatud-an ba nga naghimo ta ani tungod kay naminaw tas Ginoo, dili kay maminaw tas atong isig katao. Kay kana ato isig katao makahatag ra nagkahasol, makahatag og kabalaka sa atong kinabuhi. Mao na ningon si Kristo, ayaw na paminawang nagsigig hilak diha, ayaw na paminawa Jairo or Jairo, kanang nag-ingon nimong ayaw na lang na hasula ang Ginoo, tuo nako kita ray manaka didto. Kanang na naghilak, papahawaa o sana kay wa ginay kapuslanan. Hasta ang namatay, ang gisulti ni Kristo, "Natuog ra ni." Ana mao na ay kahadlok og mamatay ka kay natuog ra ka, natuog ba? So mamatay kay imong bana yon, asa imong bana day? Natuog na lagi, lungon siya na siya diha mohigda ana. Di ba? Natuog ra mao may giingon ni Kristo, "Natuog ra ning bata." Ana. Ang nadayon pa mig kahog atong pang bakili dito sa Kampaso. Ana, higda ng pari dire. Yan naslungon. Yan, asa de Padre Siano? Natuog. Hay man siya nalungon. Natuog ra na. Ngano man? Ang tinuod nga kinabuhi wa man aning lawas, tua mas kalag. Ang tinuod nga kinabuhi tua man sa Ginoo, wa man dinhi sa kalibutan. Mao na ayaw kahadlok anang kamatayon. O kulba biya sad katong pagdayon namong kahog, kulba, kulba biya sa gamay. Pero wa gyud ko maratol, relax ra ko. Nanganaog na gud silang tanan, gibiyaan lang ko, wa gyud mananghid, nanganaog. Ang paglingi-lingi nako sa sakyanan, ako na lang usa dito. Og nilawas pa tog kahog ang sakyanan, ako ra usa kuyog ngadto. Pero wa ra gyud ko magdali-dali. Kay bawo ko nga kon patyonon, papatay na sa Ginoo, matay ra gyud ko. Og di sad patyon, papabaligyaon pa gyud kog slot. Kanang di mo palit, mao na mga matay. Sige na, manindog na ta.